Ngayong hapon nila mga kamaton, no, neng onboard niya sa ako ng mga gwapa niyo. Regular na mangirin mga kamaton na excuse me, are, mangilala ta sa kay ma'am niyo mga gwapa niyo. Ma'am, pakilala mo ma'am kung sino nga lanta. Hello vlog, my name is Mikaela. Mga kamaton, si ma'am Kayla. Mikaela. Si Mikaela na vlog ko na galing sila sa Plasaro. 1 year ako mga kamaton. Yes, so kamo ma'am pakilala. Hi, I'm Irene. Hi, I'm Green. Jenny. Wala tayo energy. Ako may lakas na kasi. Ayaw, mga gwapa ni. Ay, yes, so may nga pong grace inyo mga kamaton, no? Are, dito ka na magkaton sa Mulye Dile. Oo. May ano tatagan eh? May event. Ano ning dining? Ano nga? Fine dining. Fine? Naon kami doon. Okay. Makain kami. Iya ka school niyo ma'am, no? Yes. Yes, so mga kamaton sa isak yun na gali eskwela ka na yung mamo. Talang ka mo, isa lang ka course? Ay, isa lang ka course, no? Bali sa school room nyo na yung kwan nyo? Fine dining? Like, any course. Ay, any course lang? Oo. Pero related lang sa isa ka subject. Okay. Ang may gusto lang? Hindi man? Ang isa ka subject, bala kung may ara sila sa pareho sa first year kag second year ata. Kung pareho ka mo course? Oo. Ay, hindi. Ang kwan lang ang subject. Bebe. Ang subject? Okay. Sige. Yo, si mama. Eh, di ba? Nangyan ako. Okay. Na-vlog ko ni si Ma'am Gali before mga 1 year ago. Shout out nyo ang upod nyo ito nga nabili, no? Ay, Jai! Jai daw! Paano na? Sige, kayo makita. Gito mo na lang taon nyo na liwat. Sige, pa-beauty. Nambala nga maaga ka pa. Tapos ano naman, late ka na naman. Okay. Diba? Yes, hari kali kayo pwede ka matono. Nangari naman kami sa lapas. So, do mauna kami guro sa inyo, ah. Kuya, sige. Okay. Lumiyaw, tsura ko dyan na. Diyos ko, Lord. Ate, shout out nyo ang mga upod nyo itong tanan. Shout out sa kay Jaila. BCW2A. Sige. Bye-bye. Shout out sa miga ko. Okay. Shoutout kay Yen. Ay! Ate mo, dumay boyfriend ka galing gwapa. Oo! Kamalo ng parents mo sila. Yes! Kamalo. Ate, so. Yes, so mga kamaton, enjoy na yung mga gwapa ko ng mga kamaton nga on board, oh. Kay ang katuan enjoy din man mga hinaon mo, no? Hindi ba ma'am? Wala guys naman. Okay. Tamo yung maaw. Okay. Yes, so ali kami kapatapik-tapik kami di subong na hapon, no. Ay ipakita ang imong nga beauty, ma'am. Damiyaw. Pakita, oh. Damiyaw akong mata na to. Yes, so medyo lapit naman kami kamaton sa Mulye Dile. Tinga dito kita pilian yung kuwan nga binyo, ha? Si mama nagpili. Siya ang inyong Kung kami kuwan. gusto naman sa Injap pa para social gitu. Okay. Kasi si mama wala budget. Okay. May budget ka na kay Mulye Dile. Hindi ba? Imaginean mo ipa-close mo ang ni tawag ang Mulye Dile para sa inyo. Charot lang. Wala. Nakita ko dyan na. Ara na makita ka mo sila mga kamaton. Pero sa to, nabalag ka mo sa Plaza Haro. O, te. Kita nyo to beauty nyo, hindi ba? Ano pa to, wala pa to Kamu man dyan tong apat videoan ko? 5 kami to dito sa Jaira. Amo na lang nabilin sa Tagawtan? Oo. Ma'am, shoutout sa mo. Tani na, dala ka pa diyo. Yes, so thank you to sa inyo, mama. Sa pag-support sa kay Matona. Lagi kasi. Tengah ilamikan ko na. Ano? Joke lang. Wala. Joke lang. Yes, so dili talaga agad sa mga pista. Happy to na. Oh. Ah, my God, may parade. Oh. Ang gapon. Oo, tinaman na pa na. Oh, wow.
out. Pati yugo niya ta, kay may pa rin. Pista galit eh. Happy pista sa inyo daw mga taga Rizal. Oh. May kumula classmate nga mga taga Rizal. Mamaya raan, isa namang invite. Di mo na sila mo invite. Ako may invite ko pa dito na panahon. Dala pa lang bunaw. Ate mo to, ang province mo, Lambunaw ma'am? Oo, taga lang bunaw ko. Okay, din sa Lambunaw na. Sa barangay walang ang abot niya barangay. Ang going Kalinog. Hindi. Kuan pa siya. Ang mauna pang Lambunaw pa ito sa Kalinog. Tapos kami yung barangay pa. Hindi kami lapit sa may Banwa pala. Abi, puro mo sing Banwa? Oo. Sang Lambunaw? Oo. Okay. Eh, shout out po to mga taga Lambunaw. Oh. May mga kala. Okay. Yes, sarang mo niya dili ko pa oh. Wala na sa. Sponsor. Okay. Okay. So, hindi na makita gamayaw. Okay. Dili ko pa blaw na uya ka sa atin nga kamera oh. Yung mga yun, kaya po yung susunod wala na. Okay. Hindi mo sure. Malay mo. Wala mo sunod pag sakay Kaya na no, yung closing nyo na o may klase pa ka mo bus? may finals. Pag may hindi pa-enjoy na kami na, this mo finals. Mag-final? I see. Tapos final, wala, bakasyon na. Bakasyon. Okay. Ambot ko man baka makabakasyon ko din man. Hindi na ako, may break na yan, wapa. May clearance kami. May kanta mo pa requirements naman nga para po. Talaga sa, ano ka na year na ka? Second year. Second year, ano? I see. Hindi, anong course na? 4 years? Yes. So, Okay. serious alaran? Oo. Uto din. Hindi, may duwa pa gali katuig, sakay niyo sa ako, may duwa pa katuig, gali nga vlog-vlog kasi na eh. Okay. Kontak mo na si Mikay. Okay. Ari na, Mulye Dili. So mga kamaton, ari na kami sa tawag nga Mulye Dili. Hindi mo kasulod to? Oh my gosh. Okay. Oh my gosh. Ito na. Lord. Ayan, nakasunod na kami mga kamaton ha. Sige, shout out ka mo sa channel ni Maton, di ba? Ayun na. Sige na. Shout out sa channel Matan. Ay. Okay. Wait, may energy dyan. Teka, kamo. Oh my God. Strong. Wow, pa sila yan. Okay. Paano naman ang kuya din? Ari na kami sa Mulye Dili mga kamaton ha. Uy, ay. Are. Yes, so manawag na ka na yung ma'am niyo. Bye-bye. Oh, shout out. Yes. Bye, guys. Thank you. Bye. Shout out, Yes. guys. Okay. Kamu yung mga gwapa. Thank you Thank you sa inyo. Okay. Thank you. Yes. Wala na, wala. Manawag na ka na yung ma'am ko na. Manawag na. Are, kapili na sila sa ilang kuano. Sige gwapa. Huya ka na yung ma'am mo. Manawag sila. Yes. Ara na gwapa mo nag-start ng inyong program daw. Okay. Sila man, 192. Ara. 100. Ang bell nila gali ka mata na raw. 194.50. Yes. Thank you sa inyo sa pagpa-vlog mama. Thank you kita. Yes. Okay. Keep the change na naman. Keep na lang. Keep the tension lang na eh. Yes. God bless. Thank you. Shout out na lang sa inyo. Okay. Yes, so amo ni ka matano, Mulye Dili ka matano. Direng winyo nila ka matana. Yes. Shout out sa mga taga Mulye Dili. Okay, katulad lang. Yes, so enjoy lang din si Maton sa obra ni Maton. Mayong hapon sa inyo mga kamaton. Thank you mga kamaton. Thank you, magulong panahog ang hapon mga kamaton gali oh. Mga puro gwapa mga kamaton oh. Mayogin si Maton magpili sa i-vlog niya ba? Puro mga tisay, basta Ilongga gwapa mga kamaton. So thank you sa inyo ma'am sa pagpa-vlog. Yes, kadwa ta na kamo galing i-vlog mga kamaton no. Thank you sa inyo mga kamaton kag mayong hapon. Enjoy nyo lang ang inyong life sa mga kamaton ha. Thank you kag mayong hapon. Thank you.